Guys, good morning. So, nakapalit itong isda. Mudlong. So, barato ra ang kilo, guys. Kaya nakasayo ko itong merkado. Nag-offer ko. So, barato ra ang isda. Ito, guys. Kita ang isda sa merkado. So, nakapalit ko. O, mudlong. So, labas ko kayo, guys. Fresh. Na fresh kaayo. So, dagan kayong namalit sa merkado kay ang isda barato lang. So, pag humanap po ani kuan guys, pag humanap po Holy Week, ang isda ani $13 dayon. Kaya ang mga tao di magkaon og karni. Isda man dayon nga pangtaon. So, dara. Labas kayo. Tag 80 rang kilo ani guys. Labas kayo siya oh. Muna akong tulawon o ununon. Muna po niya akong iminyo karong adlaw guys. So, salamat. Thank you for watching.